Nagdako ko sa pamilya nga nagtubo sa simbahan. Akong mama o papa kanunay nasa simbahan na mga kinahanglan financially, mo support sila. Dayon ginauban sad mi mga church activities, Sunday school. Dayon apil po ni og mga ministry. So nagtubo ko nga mo-honor ko sa Ginoo, pero wala gyud ko kabalo og unsay pa sa pagking relasyon sa Ginoo. October 2010, gisulod amo ang balay og 7 unidentified men. Dayon gikuha ako ang mom. Dayon gikidnap siya. Ato nga time pod, ako ang ate, wala sa pagadian. So, ako ang papa negotiate and kami sa laing lugar. Apil po niyo og pagampo sa papa. Sige, migampo ato sa Ginoo nga unta ma-safe akong mama, mauli ra siya og balik. But then God has other plans. It was different from what we asked. December 6, 2010, after we paid the money nga ilang gikinahanglan, still ilahari akong ipatay akong mom. So, nauli ra ako ang mama, but it was the body ang nauli sa amua. So, atong panahon na, sige kong pangutanang, why? God, ngano man? Why do bad things happen to good people? Nganong wala mo ka itong mga time, mga kinahanglan ka? Nasuko jud ko niya. Bitter ko sa ko ang kinabuhi. Bitter ko sa mga tao nga gibiyaan ko, panahon nga kinahanglan ko nila. Gitaw na ko amigo, wala na. Tanan, wala sa kuha. Pati ang business akong magpapa na wala. So, I was used to living in a comfortable life. And then when it happened, tanan, just split second, nawala. So, aglisod pa ko, nawala pa akong mama, nawala pa akong amiga. Anong tanan, nawala. Galagot ko sa kong papa kay pag eulogy mong good ato, nga na siya nga, I've forgiven the perpetrators, I have forgiven the enemy, and I bless them. Galagot ko kay nganong iya itong gibuhat, nganong iya nara kadali mo release og pasaylo. So, nagrebellion ko sa Ginoo for many years. Di ko ganang simba. Tanan niya akong gina-istorya sa una. Wala na ko siya. Kanang ako siyang gitalikdan. And then, nang abot to ang time nga, murag layo na gid ko sa Ginoo. Wala ko iplano mo balik sa iyang simba. Nang abot to sa point nga, gatuon ako nga mga simbahan, kanbita ka lang, negosyo. Mag-take advantage siya may. Ang kasuko na ko sa Ginoo, akong gilabay sa mga simbahan. After namatay akong mama, hingaw kaayo akong kinabuhi. The only person na ako permi na istorya kaya akong uyab that time. I felt happy and I never felt lonely when I'm with him. So pag February 12, 2011, may decide ko magminyo o move away sa pagadian. It was my way to escape my bitterness ug hurt sa lugar ug muuban niya sa Surigao City. We had a daughter and for 2 years gapuyo ko dito. It wasn't the fairy tale happy ending as I was expecting. After sa tanan na tabo, samot milayo ko sa Ginoo. Samot na puno ko og kalagot sa iyaha. 2017, naiga-invite na ko church. Ako ang barkada, elementary. Ngayong gingnan nga, pabantag simbahan. At first, smile ako. The third time, try ko. So, yung uban ko yung simbahan, pag abot na ko sa simbahan, close pa yun kayo ko. Wala lang sa ako. Pero, natoy point sa during the praise and worship nga murag natandog akong kasing-kasing ba. Pero, naragya ko doubt sa akong utok. Ito, hantod nga, karon lang a year, nagka-decide ka nga mapil, nag-encounter.
Dito sa encounter, personal kayo ang approach ni Jesus sa ako Diya akong giingnan nga, nga pagkamatay ko nimo. As in, murag, one-on-one ba? Tawag ga istorya sa imo ha. Pag abot na ako dito, tanan bitaw na wala. Kung mga defense, mga pagduda sa Ginoo, tanan nga kasuko na wala. Tungod kay, nakita na ko nga, dili religion ang gidala sa simbahan, kundi si Jesus. Dito ko, nga, nakabaton ko kanang personal nga relasyon sa Ginoo. Maingon ka nga, intimate ba? Ibitaw para sa una nga, out of fear, out of performance. Karon naka-forgive na ko sa mga tao nga, napatay sa akong mama. Dayon, ikuha niya tanan akong kasuko. Even akong mga pains. Instead nga bitterness ako ma-feel. Kaning tears nga naasa ko ang mata ron, this is out of happiness, thankful sa Ginoo na iya akong gisalbar sa ako ang kinabuhi o iya ang gipakita niya personal self sa ako na makigrelasyon sa ako Ito dili na may comfortable as before, but dili kabayran ako ang pagkaila ni Jesus sa bisan unsa ang butang diri sa kalibutan. Ako status sa kasing-kasing karon na kay contentment, na kay kalipay, bitang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Nya kontento ka sa imong kinabuhi. Ikaw pangita og kalipay sa laing lugar, but then you just sit, mampo ra ka, malipay na kay ka nga dili mahatag sa kalibutan. Giusab sa Dios ang akong kasing-kasing. Usa ka kasing-kasing ang nakapasaylo, kay gipasaylo ko sa Dios. Today, by the power of the Holy Spirit, I am enjoying the freedom from hatred, anger, and bitterness, and unforgiveness. Again, ako si Sarah Jigo. With God, change is possible.